kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Oktubre 8, giuluhan og usa ka panag-isuunay. Ang atong teksto makita sa pinadayag 15:4. Kinsa bay dili mahadlok ug dili magahimaya sa imong ngalan o Ginoo? Kay ikaw mao lamang ang bugtong nga balaan, ang tanang kanasuran mangabot ug managsimba kanimo. Kay gikapatayag naman ang imong mga hukom. Mga kapaglaom, buot ni Kristo nga atong maamgo nga ang atong interes o sara. Ang atong balaang manduluwas nagpakamatay alang sa tanan aron makaplagan sa tanan diha kaniya ang ilang Diyos nung tinubdan. Diha kang Hesukristo kita usara, pinaagi sa paglitok sa usa ka ngalan, amahan namo, kita gibayaw ngadto sa sama karanggo, kita nahimong mga sakop sa harianong pamilya, mga anak sa langit nung hari. Ang iyang prinsipyo sa kamatuoran nagabungko sa kasing-kasing ngadto sa kasing-kasing. Adunahan man ang kabos, mataas man o maubos. Sa dihang ang balaang espiritu magalihok ngadto sa tawhanong mga hunauna, ang tanang ginagmay nga mga reklamo ug sumbong tali sa tawo ug sa iyang isig katawo mawala. Ang hahayag nga silaw sa adlaw sa pagkamatarong magasidlak ngadto sa mga lawak sa hunahuna ug kasing-kasing. Sa atong pagsimba sa Dios walay kalainan tali sa adunahan ug kabos. Maputi ug maitom. Ang tanang pagpihig mawala sa diha kitang muduol sa Dios sama sa usa ka panag-igsuunay. Kita mga magpapanaw ug langyaw padulong sa mas maayo nga nasod nga mao ang langit nung nasod. Mahuman na ang tanang garbo, ang tanang akusasyon, ang tanang paglimbong sa kaugalingon. Matapos na gayud didto sa kahangturan. Ang tanang pagtakuban ipadaplin og ato siyang masudong sa iyang pagkamaong. Ang atong balay alampuanan tingali dili maluho, apan kinya kinigila sa Dios kun kita magasimba diha sa espiritu og kamatuoran og sa katahum sa pagkabalaan. Kini mahimo kanato nga sa magayud sa ganghaan sa langit. Samtang ang mga pagtulunan og sa kahibulungang mga buhat sa Dios maoy ginasubli-subli ug sa dihang ang pagpasalamat sa kasing-kasing gipahayag sa pag-ampo ug pagdayeg, ang mga manulunda sa langit magauban sa pag-awit kanato sa pagdayeg ug pagpasalamat sa Dios. Kining mga kalihokan mag-abog sa gahong ni Satanas. Kini magapalangpot sa mga pagbagulbol ug mga reklamo ug si Satanas masuklan ug mapildi. Ang Dios nagatudlo kanato nga kinahanglan nga kita magatigom sa iyang balay alampuanan aron sa pagpalambo sa mga kinaiya sa hingpit nga gugma. Kini maitukma sa mga mulupyo sa yuta alang sa mga mansyon nga giandam ni Kristo alang ni adtong higugma kaniya. Nga kun asa kita gikan sa adlaw nga igpapahulay ngadto sa laing adlaw nga igpapahulay, gikan sa bag-ong bulan ngadto sa lain, managtigom ngadto sa langit nung santuario aron sa pag-io sa pagbayaw sa mga awit sa pagpasalamat og pagdayeg sa Dios nga nagalingkod sa trono og sa kordero hangtod sa kahangturan. Mga kapaglaom, si Ginoong Hesukristo nagpakamatay alang sa tanan. Busa kitang tanan managsama sa iyang atubangan. Walay dato o kabos, walay maputi o maitom. Kitang tanan ubos sa pamilya sa Dios. Busa atong paduulan ang atong Dios sa mga managigsuunay. Kay kitang tanan magalakaw ni ining yuta sama sa langyaw og ang atong padulngan maong puloy-anan sa Dios sa langit. Atong walaon ang pagbagulbulay, garbo, panlimbong ug sumbong sa atong isig katawo. Walaon nato ang ato og atong ipunting ang atong mga mata ngadto sa atong padulngan kay didto mangagtigom kita nga malipayon. Magampo kita. Dios ug may gugmaon namo nga man sa langit. Salamat na sa imong atubangan kami managsama lamang ug kaming tanan gipakamatyan sa imong bililhong anak na si Hesukristo. Tabangi nga mawala ka namo ang mga pagpihig ug unta among usa ahon ang among kaugalingon nga sama ka managigsuunay padulong anang langit nung puloy-anan nga imong giandam alang ka namo sa ngalan ni Jesus. Amen.
Thank you.